Kini ang ipangayo kina Jesu-Kristo ng anak na buhay halit sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Tinudlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Sa panahon na si Akas, anak ni Jotam, o apo ni Oseas, mo'y naghari sa Huda. Misulong sa Jerusalem, si Rasin, hari sa Syria, o si Pika, ang anak ni Romilia nga hari sa Israel. Apan wala nila kini mabuntog. Sa pagkabalita sa hari, sa Huda nga ang kasundaluhan sa Syria, nakasulod na sa yuta sa Israel. Nalisang siya pag ang iyang katawhan, o nangunos sila ingon nga kakahuyan sa lasa nga gihoros sa hangin. Unya ingon ang Ginoo kang Isaias, lakaw, sugata si Akas, pobre na si Sesahud, na imong anak. Si Akas akuha sa tumoy sa kanal, sa tubig, sa ibabaw na linaw, doon sa dalan kayo sa uma, na ginanap uma sa maglalaba. Ina si Akas, pagbantay o gayaw kahapon, sa kasuko sa hari ni Hari Rasin, o ni Hari Pika, kay sila sama lamang sa aso sa duha ka agipo nga nakanag kapalunan. Naglarog mangingad bato kanino ang Syria o ang Israel. Nagingon sila, sulong pa ang Huda o bisang tagini o butugon tagini aron maakot o pahaliw tagito ang anak ni Kabil. Tunod niini, nag-ingon ang Ginoong Diyos. Dili kini mahimo, o dili kini mahitabo, kaya ang Syria sama ra sa huyang sa Damasco, o ang Damasco sama ra kahuyang ni Rasin. Kanumang 5 katuig gikan karon, mabungkag ang Israel o dili na mahimong nasod. Ang Israel sama raw sa huyang sa syudad sa Samaria, o ang Samaria sama raw kahuyang kang Hari Pika. Kung kulang